man ang pila ka oras nga biyahe gikan dito sa sentro sa lungsod sa Dangkagan ni at kita karon diri sa Barangay White Kulaman sakop sa lungsod sa Kitaw-Tao probinsya sa Bukidnon. Kining atong gitungtungan karon mao kini ang barangay nga grabbing infiltration kag himo ang CPP-NP dining dapita nga diin kontrolado nila bisan ang barangay council. Walay mahimo apan karong mga panahon na usa ka bililhong aktibidad ka atong gitambungan tungod kay usa ka candle lighting himuon sa mga residente isip pagpakita o pagpahasubo sa mga residente nga nangamatay dirin dapita gumikan sa insurance yang hinihuan sa CPP-NP India. O karong panahon na usab pinagi sa pagsindi sa kandila o pagsindi pagsunog sa bandila sa mga komunista ilang ipakita sa mga residente ang ilahang pag-withdraw sa suporta ngadto sa CPP-NP o gakson ang ato ang gobyerno sa nasod Pilipinas. Mayong hapon, sir. Pangalan ako, sir. Ako ang Ilmer ng Manumaray. Ang residente dito sa Barangay Kulaman. Ako sa armadong pakibisog ng kudan ako dito. Kadabit. Kanang ako ang aran dito. Paunsa ka nasulod sa kalihukan? Yung ani ang kasaysayan, sir, sa nganong nakasulod ko. Una, daghan man gyud ang mga IPs diri ang barangaya. Misulod ang legal na gipangluhan ni Tentorio Pausto. Gidala nga organization is legal mao ang
malupa. Kunya, yun siguro mga 3 years, natukod man ko siya sa 1992, mga 3 years, medyo nabungkag ang mga organisasyong malupa, di-usap na po, ug tukod, ibalhin ang alan, mao ang tikulpa. Ang meaning sa kwan, sir, ang malupa, manubo, lumadong panakiusa, sa maong iya. Dayon pag himugso na po niya gitukod ang tikulpa, ang tawag na po niya mao ang tinananon kulamanon lumadto niya panagiusa. Isip sektoral ng organisasyon diha sa tribo. Kay matud ang tribo wala tayo nakita sa gobyerno mo nang itukod kay si Father Fausto nagahatag pud siya og mga ayuda para sa mga tribo nakatag siya ng scholarship uban pa nga mga pangdami pang uma nagasuporta siya nga. So katong nga mga panahon na sir 1992 dayon sa pagka 2000 yun iabot na ang NPA ato dili na to malimkan nagkuda siya nga si Byong tapos nag-organisa nagkapasabot diri dayon dala-dala nila ang mga isyu diri kay ang isyu manggod adtong mga panahon na sir sa kini nga amo ang marang dili lang pud kini nga mga barangay so pipila ka mga munisipyo gikan sa Kitaw-Taw, Quezon Damulo aking Damulo Kibawi Dangkagan o gani sa Arakan daghan dako ang isyu to kay kusgutan ng kawat butong ang gilapasabot nahiusahon ang mga tao para kontrahan o dipinsa ng maodaw nga mo ang unsa katungod para maproteksyonan kato ang ginapasabot sa mga siyempre interes po na mo nga mawala ang mong kawat na nag-uban-uban mi ato kay katong mga panahon na po sir kuan lang layo pa gyud ang presensya sa Armed Forces of the Philippines gani ang mga kapulisan dili gyud musulod diri tungod kay naa na gyud ang armado ang CPPMP nga nagatunay sa among barangay dili lang gani kini nga mga barangay o daghan-daghan gyud nga mga barangay o pipila pud ka mga lungsod ang bilang naka-establish gyud sila pagpundar diha karon paghuman ato nga isyu so naa na pud niabot nga mga isyu kabahin sa investment o nya motong gihimo na pong gipasabot sa moa sa mga kauban nga kanang investment dili na para sa inyo. Oo. Kay para na sa mga langyaw kay langyaw ang tagiya diha. Katong nga mga isyu nagahatag tuog katong matud pa sa information drive sa MUA tamnan ang among yuta diri ug pamuil. Kay ang among yuta po diri dili man gid titulado. Sulod ni siya sa titulo pod sa Gawilan clan nga yuta kana. So siyempre pagtan-aw namo dito kay walay maka-intervene nga mga panguna-una. So mo itong base, sakto ni. Wala namang gilain pa po nga makahatag sa mo o information nga mas maayo na yung ana. Pero di ay, sa ulang bahina na mo napansin nga o masudlan di ikaw investment, mas magkuhan ang imong panginabuhi. Kaya yun, siyempre na namang kay dinong katrabahoan. Dili susama nga wala investment nga wala, pariharan mong kabos nga kuhan, wala rin kay may hindi ay. Ito sir, dito ang medyo dito na nakita nato dito nga di na mao ang doktrina sa komunista dito nagsi pero siyempre nagakuyog paghihapon tungod kay katulog gusto po namong kabuton nga makatabang po sa mga tao motong 2003 formal ko nga aw kana sa 92 nagalihok na as legality daw kuno nga paglihok pero katuloy ay kabahin na to sa kombinasyon sa armadong pakigbisog kay dito nako na pamatud-an kay pagsampa na nako nahimo na akong aktivista 2003 dayon siyempre gila naman ko atong mga full timer dayon dito na nako na ilang matud pa sa purma sa pakigubat isip duha ka dagway daw mao ang legal or illegal so kato nasudlan nako to dayon dito mga panahon na sir siyempre na control man namo ang pipila ka mga barangay so niagi ko kanang sani nahimong team leader, squad leader, na GP, nahimong isa ka second PI, so nahimong PI, then nahimong yung kalihim. Dayon, kana nga front 53. O 53 nga front. Kinsa yung leader atong panahon? Ang nahimong namong kalihim sa SR, si Kayudi pa ang katong mga panahon na. Niya. Nag-adilitay, si Juan pa, si Tutoy o katong Dudot man to yung pailad akong tao. Dahil pagkawalan Dudot, napulihan to ni Kayudi siya na yung mong kalipod.
pangutana nako tayo no. Paunsa ninyo nga nakontrola ang kinini ang mga residente diri nga halos bisan gani ang mga barangay council diri inyo na gyud na dumi na. Kamo na yung magdala sa ilang sesyon. Oh, ingani sir, ingani. Siyempre matud pa sa pagpasabot sa mga dito, tabangan nato ang mga barangay official sa pagpa-implement sa mga kwarta. Kay kanang mga panahon na naay kwarta sa barangay, ang gusto kong kabuton pud sa pinatukod man namo ang KRB na tinukod. Ang uban gumugot. Ang 72nd ang PNP, ang kasundaluhan nga na-assign diri sa inyo ha, may paabot og dakong pagpasalamat sa partisipasyon ng inyong gihatag. Dili lang kay ang inyong barangay council ang naling kamot sa humuno ni barangay captain na to o sa atong mga tanod nga nagbantay sa panahon sa kagabion. Kamong tanan, aduna gyud moy dakong partisipasyon nganong naingon ani ang atong lugar. Tungod kay wala na inipakita bitaw o muhatag o suporta sa laing pundok. Kanin inyong gihimo karon na suporta, ihatag na lang nyo ng suportahan ngadtos kinatibok Andre sa wala ko namang panya ni Kapitan ha sa iyang administrasyon karon o sa mga leader ninyo. Dito ninyo na ihatag kaysa mangita taglaing leader nga wa ta kay baw kung sa direksyon padulngan. Kay kasayod bang ko nga kamong tanan nakasinati na diri. Gani atong mga panahon na ngandoy mo nga ang gobyerno, asa na ang gobyerno, kay balo ko tanan ana. Pero wala niabot ng gobyerno. Munang pipila ka nato, nahimot ang biktima. Pero karon kay na naman ang gobyerno, nanag ni Dool na diri sinyo ha. Mogani ang gobyerno, nagpasalamat sa dakong partisipasyon ninyo. Hilabi na sa ato ang mga tribal leaders nga gitawag og defender, administrator, teacher o taga-unite sa iyang tao. Aduna po sa dakong partisipasyon. Subot pa sabot si barangay captain, ang council o ang antribo, doon ay dakong partisipasyon sa kalinaw para sa kaumaon sa atong mga kabataan. Kay dili pareha sa una, nga abot sa alasay, simingaw na kaita. Karon bibo na kayo, makita na nato ang kasadya sa kabataan nga kitang mga ginikanan pagmalipayon ng atong mga anak, mubati sa tagkasadya. Nga, manginaot mi nga kanang tanan nga inyohang kalipay, kanang inyohan ang naabtan karon nga kalinaw sa inyohang komunidad, ipadayon nato na pinaagi sa ato ang mga partisipasyon. Nya, unsa man ang inyohang partisipasyon? Ang ipangayong partisipasyon ni barangay captain sa PNP o dire sa army kanang pagpuyo lang ninyong malipayon uban sa inyohang pamilya o dili mo mag-apil-apil sa mga pundok nga wa mo kay malo. Mora na yung ipangayo nila sa ato barangay captain tanan ng mga nasa gobyerno. Mora gina, ipangayo ka na, mahatag mo na ninyo. Murag di man maningo, murag mo iklaro ni Kapa, murag mo balik si Koronis, di ba? Muna na, mahatag pa na ninyo ang ipangayo sa gobyerno ninyo nga magpuyo mo malipayon o ban sa inyohang pamilya at makabuot ang mga pangandoy sa inyong mga anak. Mahatag nila eh. Ano man ulit manin mo ito ba kanina? Sa muna nga. Lagi. Kay sayang kayo na, di ba Kap, mga kauban na ito ang kitubo, nagsiminar na tulog ka barangay, no? Kisa ba? But gud ang tinuod. Gud tinuod. Adili gud tinuod. Kapag abot na ako dito, puti man akong payata, sir. Kinatiman din ko, check up ko, ana, unsa sakit nimo ana. Hangtod kina ginatabangan gid ko. Kina tan-aw ang ako ang mga kaso asa dapit nga korte. Oo, kato, hangtod karon, ginatabangan ko gani sa murag 13 yata to akong kaso na anay na dismiss na ko nga upat ka kaso, upat ka kaso. So ubay-ubay pa imong ginatubang karon. Oo, ginatubang karon. Kato ang last na ko pangutana, unsa kanindot? Ko ikumpara na to sa imuhang kasaysayan sa napakas kalihukan o karon nga naa ka sa gobyerno. Oh, sir, mura og muhatag og sample, mura kog naibtan og tunok. Kay ngano diha na ko mabati nga ang gobyerno gyud ay naagyud ang demokrasya. Kaysa dito lang sa sulod gyud sir, naaman mi ginatawag pud nga demokrasya. Pero ang demokrasya na mga tawag sentralisado nga demokrasya. Dili mi maka-initiative kundi li ilamisa gyapon sa mas leader pa namo ba. Panalita magduaw mi og pamilya or kay pasulod mi pamilya. I-formal pa namo pero karon mi ka nga sir mo duwa adto ko sa akong pamilya ingana. Wala ipagduwa daw sige badihan ka ko yung praktika. O kana pabati nako sa pagkakaron sir nga naa nako sa gobyerno. Kini ang tinuod na tanang demokrasya gitu ni hatagan ka o katumot nimo sa ako. Dani
nagasulod man ko sa matag barangay gid sir, nagapasabot pud ko sa mga tao nga tama na ang pagsuporta ninyo sa armadong pakigbisog kay gihimuratang instrumento o kapital para mapundar nila ang revolusyonaryong gobyerno diha sa kabarangayan para muhatag sila og mga unsani, makahatag sila og silot diha sa mga dagkong kalungitan o mga kanang naay mga negosyante kay gihimot ang kapital para walay pagduwa-duwa nga makapangayo sila og revolusyonaryo. Lastly, unsay mensahe ni mas katawhan? Oo, ang ako ang mensahe sir, nga nilang ako mensahe sa mga katawhan sa tanan nga makabati sa ako ang istorya karon. Sakto na nga kanang nakasuway man ta sa pagsuporta sa kalihukan, sakto na nga kutob na nga ato ang pagsuporta kay ngano ginahimot ang kapital diha sa kalihukan. So ug naa man naapaman gyud sila karon o kini nga mensahe nako dapat mapaabot sa ilaha na dili sila dapat mahadlok kay ang programa sa gobyerno o labi na sa ato ang kasundalohan, dili patay ang ilang programa kay gani nagapasabot sila nga si, ang kuyog na ko nga naaparon sa gawas biktima gihapon sila sa ideolohiya. So but pasabot biktima sila sa ideolohiya, naapay panahon nga hatagan pa sa gobyerno og panahon para mo kanang makareforma balik og makapurma po balik sa iyang Panginoon, kuyog sa iyang pamilya. Munang magaingon ko nga ang tanan nga naka nakabati sa ko ang pakig-istorya sa inyo, ipaabot ninyo ni na dili bangis ugani ginasuportahan ta, ginatabangan ta sa gobyerno, giarrange ang ato ang pagpuyog sa eskwela ng atong mga kabataan para hinahinay ma-recover o makabarog ta sa ato ang kuan kining panginabuhian. So kana lang siguro sir, balikon ako mayong hapon na sa kasamtangan sir. Ako si Jerry Binano, punong barangay sa barangay White Kulaman. Atong kusog-kusog lang itong tingog kap, no, para madungog. Kumusta ang barangay White Kulaman karon? Sa pagkakaroon sir, ang barangay White Kulaman murag nahataga na ugamay nga kalipay kabahin sa ato ang mga project na gikan sa ato ang panggamhanan sa gobyerno sama sa ILCAC. So naabot na gyud ang amuang padalan na 20 million gikan sa ILCAC nga budget sir. So mo ning katong gitawag atong barangay development program. Oo, so mauna sir. Kumusta ang kinabuhi o panginabuhi sa mga katawhan sa White Kulaman? So ang panginabuhi sa katawhan sa barangay White Kulaman sir, so nahataga na o kani ang demokrasya nga panginabuhi. Kay gumikan sa ato ang presidente, si Presidente Duterte, nga siya naningkamot gyud nga ang barangay White Kulaman nga apiki pa og mga dalan. So gibuhatang gid niya og mga dalan sir. So sa karon sa panginabuhi sa katawhan diri nga mag-uuma, so humugaway na ang pagpanginabuhi sa katawhan diri sir nga mag-uuma. So na-reduce na ang kahago sa katawhan kay diri na lang kumprahon ang mga produkto. Correct. Wala na pay kahadlok ang mga tao. So sa pagkakaron sir, wala na kahadlok ang mga tao, nagdepensa na sir nga dili na mubalik tong grabing pag-agwanta na mo sir sa 15 katuig nga pag-agwanta na mo sa pikas nga grupo nga mga MPE. Sa pagkakaroon sir nga naana ang ato ang gobyernong demokrasya. So sa ka, wala gid mi buwagi sir, wala gid mi buwagi sa ato ang kasundaluhan sa pag sikyo sa peace and order diri sa barangay White Kulaman. At least ang kasundalohan kapulisan na anapod diri nagbantay so ang ato ang mga pulisir na anapod sila diri. Ang ato ang kasundalohan kanunay gid sila nga nanalipod sa katawhan sa barangay White Kulaman. Ang ato mga kabataan kumusta sila? Ang so, mga pagtungha ang ato ang mga kabataan sir sa una nga panahon nga gikuptam pa mi sa mga walhong grupo. Makaluluoy gid in town sir kay mo graduate dito sir, walay diploma nga makuha. Sa pagkakaron sir ayahay na ang ato ang kabataan diri sa ato ang eskwelahan sa probadong eskwelahan sa ato ang gobyernong demokrasya. Unsay ato mensahe ngadto sa atong katawhan sa White Kulaman? So ako sir nagpasalamat ko sa katawhan sa barangay White Kulaman nga ang mga plano namo sa una sa mga barangay opisyal suportado gid sila sir. So kana siya gipasalamatan ako ang katawhan sa barangay White Kulaman uban man sa ato ang panggobyerno diha nga demokrasya. So ipakita nato sa mga ato ang mga kapamilya ato mga igala nga nangimpiktima sa CPPNPA na nangamatay tungod sa ilahang di maayong buhat.
upan mga miyembro sa atong kapamilya, upan ato ang mga panghatag sa atoa o madipinsahan ang demokrasya sa Pilipinas, madipinsahan ang ato ang mga tribo, madipinsahan ang atong pamilya. Kag gani kini nga kandila atong gamiton po sa atong tawhanon katungod o pagpatay sa libon-libong kinabuhi natong mga Pilipino. Tungod lamang ang sinugdanan sa kalisod, sinugdanan sa kapobrehon natong mga Pilipino nga kita nailad o nalinglad sa mga tamis nga mga pulong. Kaduha kin bidito na ipangaluhan sa diri pa ang ITIP ato o ang ISIP na si Colonel Bidasan. Wala sa mga kaiksunan din kami sa Facebook, sir. Amo kayong paningkamutan nga diin amo kayong maguba no ang ilahang mga legal dayon katong higayon na nagkadayon dito. Grabe ang pagbahad, uwan og init gabi eh. Kami dito nagalakaw bilami sa pag bangga nila dito sa ilahang mga legal. Sa diha nga hugot na gid kayo ang pag-alsamasa diri, hugot ang mga tao pagbantay, pagwardya, isa ng ilang mga tao, daghan kailang ipag-recruit ng mga batanon, no, mga estudyante, nga diin mo aray diri, ibabagan sa bagang katauhan ang kadalanan. Niyabot sa punto, nga diin, kung pare gid ako ni si Pre David, no, kumuni siyang na Oksimakoy, Oksiipiang, bawa sila ang na nagamandyo na po dia sa kumunan. Ay ako ang usaka basakiro, no, tarbanting mag-uuma. Di na ko ang ilang ipapasak niya sa ilahang kumunan. No, 49 kamukmi niya. Dayang ipatukod mi o usaka kumunan, diin ang kaaw. Kining buok, kooperatiba, nga amo ra gihapon nga mga dinaggatos amo ang kuwana to. Kining amot. Na mo ko mga kaigsoonan, wala na ni mahimo nga anuman kay kuhaon ra dito sa ilahang mga sulugoon. Atong inganlan o mga imbi. No, grabe ang amo ang pagkuwana to higayon na. Sa pagkakaroon, dako kayong kalipay, nga diin nakita na ko ang akong kumpare nga si David, nga nagyot siya ni balik sa sabakan sa atong panggobyernong demokrasya. Nga diin karoon nga itong ipaningkamutan nga ampesa na order sa atong barangay wet kulaman nga maghahatag ipini o kahusay o kalinaw. Nga diin kita musugot. Kamubalik pa ang mga NPN rebuilding terorista. No, pwede paita ang kahintang na diin pa sila ang nagamando diri. No, nagkasakit din ko niya sa pagtabaho. Sa pagharvest, wala kayo bisig sa kagantang at uaw sa salmon among nadawat. Saksi ang magang katauhan, sa barangay wet kulaman, nag-iunsa ako. Diya, dito sa pagkakaroon, na diin, nakabuot na gyud namo ang pag lambo nga diin nagitabangan sa atong sibitisikan nga diin karon ana-ana ang pito ka obstasyon nga naron sa wet kulaman sa gitukod sa na ni Sir Salik, no, siya man ang nagkuha na to dire. Karon ang muntay sektoral association ana siya ay kuan di mo parn no nana dito sa Purok 2, no. Na gitabangan gyud kitang tanan sa ato ang kasundalohan aning kabot sila o inabagan usab sa ato mga barangay official sa ato detachment commander si Pare Jumadel, no, masalamaton po ta. Na diin karon nga ang hagit yun sa paghatag o kaligoon sa pagsuporta sa ato demokrasyang panggobyerno anaagit karatong tanan ang seguridad. Nga diin isla makasunod sa anaa sa atong sityuhan, no? Nang atong mga city leader, bulok leader, ilabinag yun sa ato ang mga mag-uuma. Nga diin sila ang atong kural alang at parang dili makasunod ang ato ang buot muguba sa ato ang sa atong demokrasyang panggobyerno dili sa atong barangay wet kulaman. Nadungog nato ang mga mensahe sa mga residente diri sa White Kulaman sakop sa Kitaw-Taw.
probinsya sa Bukidnon. Ato pong nadungog ang mga mensahe sa ato ang mga barangay officials. Dako nilang kalipay, human nga napatuman ang National Task Force and Local Communist Armed Conflict, ang EO70 ni kani Presidente Rodrigo Roa Duterte, nga gipadayon kini ni Presidente Bongbong Marcos. Karon gikan sa kontrolado sa kalihukang CPP-NP diri sa White Kulaman, pero karon nagtagamtaman nila ang kahapsay ug kalinaw, ug ingon man usab natagamtaman nila ang kalambuan ug mga programag proyektong gihatag sa ato ang gobyerno diri sa ilahang barangay. Ang mensahe lamang sa katawhan, mensahe sa mga barangay officials, magapadayon ang mga serbisyong ihatag sa atong gobyerno aron di na mabalik pa ang White Kulaman nga kontrolado kani sa CPP, NPA, NDF. Dagan salamat sa inyong kanunay nga pagpanubay sa Agaw June in Action. Kato lamang, maayong adlaw kanatong tanan, and God bless us all, and have a good one.